Mga higala, maayong adlaw. Ato karong lantawon ang talk ni Father Darwin sa mga kabatanunan sa Sikihor nga pirti kadaghan na puno ang gym sa mga batanon. Ug dunay lima ka mga batanon nag-react during sa talk ni Father Darwin, meaning possess. Ani ah. Pasahon ang Ebanghelyo karon. Ang Ginoo minaka ninyo. Ang Santos Ebanghelyo subalan ni San Marcos. Dito yung saka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Usa miduol siya kaniya, o di ngutana. Unsa bang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Itubag si Jesus. Mao kini ang labing hinungdanon sugo. Pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Diyos, maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalun mo ang Ginoo nga imong Diyos sa tibuok mong kasing-kasing, o sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong salabutan, o sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod mingon kang Jesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti, ang Ginoo lamang mao ang Diyos. O wala nay laing Diyos gawas kaniya. Kung busa ang tao kinahanglan, magmahal sa Diyos sa tibok niyang kasing-kasing, sa tibok niyang salabutan, o sa tibok niyang kusog. Kinahanglan ni gugmao niyang isang katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman nining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap na sunugon ibabaw sa halaran, huwag paghatag og ubang mga halad ngadto sa Diyos. Nakaalingkat si Jesus nga malamon kaayo ang iyang tubag. Musa siya mingon kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Diyos. Huwag wala na gayon nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Halig malingkod, God is good! God is good! All the time! Atong pakpakan ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. O Ginoo sa mga Ginoo. Amen! Ato sa pasalamatan at mahal ni Obispo din sa Diocese of Dumaguete, si Bishop Lito Cortez. Atong daan siya masipang pakpak. Og ato sang Episcopal Vicar si Monsignor Candelario Katubig uban ato karon ato mga kaparian og si Monsignor Ramon Duran atong gaan sa masipang pakpak og si Reverend Father Rani Colina uban sa nato karon no giubanan ta sa ato mga kaparian karon ang atong magbalantay og si Father Roberto Masyon ania karon og si Father Jerry Flores og si Father Marcelo Kinilitan og si Father Lindon Serna. Og si Father Jay Enriquez. Og si Father Leonard Tan. Og ang nag-introduce, nako sa inyong atubangan, may lain si Father Mark Salak. Atong gaan sa masipang pakpak. Og kanatong tanan, nga ni adin ni sa sulod, og daghan pa pong tao sa gawas, madungog na ba ko? Atong gaan sa masipang pakpak ang tanan. Karong gabi una, nihilak ang Ginoo sa kalipay. Amen! Tungod natong tanan nga nagkahiusa sa iyang ngalan. Matod pa niya duha o tulo, magkatigom sa kong ngalan. Ana ako sa inyong, sa in English pa, if there are three, if there are two or three gathered together, there is picture taking. Tinoo, dili. Karong before ta, mapadayon, anindot kaayo ang Ebanghelyo nato karon. Ningon siya, maukini pamati Israel. Pero kinaman ta sa Sikihor, pamati Sikihor. Ang Ginoo nga atong Diyos, mauragayod ang Ginoo, wa na tay laing Diyos. Wa na laing Diyos. Siya lang. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo, nga imong Diyos sa tibok mong kasing-kasing. Una nga, umuni first commandment. Ang paghigugma sa Diyos labaw sa tanan. So may nitabo na to ron. Ang violation aning first commandment, kanang inyong habak. Uy. Lahi naman magtiranawan ako. Instead, musalig ta, tibuok, ngadto sa Ginoo, nakuhaan, o one-fourth. Muduol mong albularyo, manutho, holy water. Hindi pa mo paliguog tulo kaadlaw. Yan itutuhol mga pilpag hukaw. Saya eh, napayukaw, di pa mo ko paliguog tulong adlaw. Daghan kay tagituhuan. O nagitawag na sila superstitious belief. O sa itawag na, kanang inyong bala nga di mo buto kanaas inyong hawa ang uban gisod sa bulsa. Ako parokyano kahapon, gahapon nagmisa ko dito sa bukid,
gikwintas ang bala nga di mo buto. Ingkulula, para asa man na, protection. So, pa-protection na di na naman buto. Ako itong giilisan o cross. Lula, ang bini, ilisan ta ka o cross ni Kristo. Kitang tanan, gani adin ni karon, dapat na may gugma sa Ginoo, sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kusog, sa tibuok natong kalag. Amen? Dahil usa ka bata, ni duol, tibuok pamilya, ni duol na ako, Father Tabang Yimi. Kaya akong anak, nga 7 or 8 years old, makakita o dili na ito makita. Open ayang third eye. Third eye is not a gift from God. It is a curse from demon. Masa to? Third eye is not a gift from God. It is a curse. Tunglo na. Kanang inyong habak, kaya ba mo? Ang pagduol o albularyo, o kung doon na may albularyo, namati na ko karon, imong gitunglo, imong kaugalingon. O dili lang ang imong kaugalingon, apil na ang una, ikaduha, ikatulo, o ikaupat nga henerasyon, imong gitunglo. Katong doon na mga habak, anting-anting, di madutlag bala, di madutlag gutsilyo, it is a curse. Uy, tunglo na. O sa kabata ni duol na ko, kaya doon na sa third eye, mapagandis siya kaduol sa akuan, ni singgit na, umingon, nga nung ni aman tayo ni ma, manguli na tama. Nga nung ni aman tayo ni Darwin, manguli na tama. Kainit kay kong lawas ma, kayong dugala. Nasabak man kayong bata, while nagkatekism ko sa mga tao, na-disturb man ko ako ina ng nanay, nay, nabaray habak. Sa fatid na ah. Tangtanga ang habak ngay. Pagtangtang sa habak, nakita sa bata nga nang gawas ang duha ka itong nga demonyo sa habak. Ila ka buok? Duha ka demonyo, puro itong. Ako gani, di gani gumuhikap ang inyong habak. Ingon, anak, kadelikado ang habak o ganting-anting dunay mga demonyo sulod ni ana. Nakita sa bata, og nisulti ang duha ka demonyo ngadto sa bata. Ingon, doy, ngayon imo mang gisurrender ang habak na tong Darwin doy. Kawata to doy. Kawata doy ang habak. Kayo, kami ang nagprotect ni mo doy. Kunya kung wa na may Pinoy anan doy, to Arabi may puyo anang habak ni mo doy. Ingon po ang bata, ma, ningon ang duha ka itong nga tao nga kawaton kuno natong habak ma intuan ni Darwin. Nya kon namang habak dire. Ingon pud ang nanay pader. So sa may ato nay, kawaton kuno namong habak. Unsay akong gibuhat? Gibreak nato using the prayer of the church in the name of Jesus. I break the seal and the consecration of this amulet. I command you to depart from this amulet and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus. I never return again. Pag-break na ko sa seal and consecration sa habak, 3 times, kaya ba umang bata, wala na mahadlok. Ang nakita sa bata, ang duha kadimonyo, nitutok na ko perting sukua. O, nang layat sa kural. Ingon ang bata, Father, nang hadlok lagi ni mo, ang duha ka itong nga tao nga nagpuyo sa kong habak. O, Father, di na nako sila makita karon. Ano? Gisurrender na nila ang iyang habak. Kayang habak, ID sa demonyo. Ang anting-anting, ID sa demonyo. Unsang anting-anting, o habak? Kay stricto si Lucifer, dito sa impyerno na sa balaod, no ID, no entry. Kanang inyong mga lana, gikan sa mga bagiitang albularyo, isurrender na karon kay dunan. Diba mo ba? Di ka na kumuhika pala. Igon anak, kadelikado ng mga amulets. So, ganting-anting. Doon ay sa kabagitang albularyo dito sa Bohol. Suko kaysa sa akuha. Sagot kami magkita, pungot kaysa sa akuha. Di siya madutlag bala. Di siya madutlag sundang. Diba mo? Kanang mga bugoy nga hambugiro kayo, iyan ang hagiton o dinong gabay. Hindi man siya madutlag. Iyang ingnon nga magbangan ta. Kay PC, panaway na ganay, tagsa tao, konsilyo. Di nung gabay tahangtod kinsay unang mamatay. Di man siya madutlag bala. Di siya madutlag konsilyo. Kini di mga di madutlan, mga orasyon ni unana, demonic na siya. Psst. Uy, lahi naman mo tinanawan ako. No? Bahala mo. So, ang iyang asawa, na-convince na. Niya albularyo po siya. Magama siya lana, panahon sa Berne Santo. Psst. Uy, kanos ah? Berni Santo, manguha siya mga buwak sa mga santos. Isagol niya parang himuon niyang lumay. Uy. Nakaroon, mag-iskot ang lumay ha.
Dilaka ko mga biktima sa lumay. Naong sao na to, pag-protect ato kagalingon. Ready na mo? Maprotektahan ta sa mga bagitang mamabarang? Ready na mo? Ang Ginoo nag-provide niya na. Because Jesus is the only way, the truth, and the life. Atong pakpakan si Kristo. Padayon ta, na itong bagitang albularyo taga Bohol. Di madutlag bala. Di madutlag konsilyo. Nagtuo siya niya ang iyang gahong gikan ni Kristo. Ganun man, doon naman puingan sa Ginoo. Ganun na-deceive siya, kay iyang orasyon, ang iyang occult prayer, nagsambit po sa ngan sa Ginoo. Kung sa may gingos Ginoo, Mateo Kapitulo 7, versikulo 21, dilita na nagtawag ka na ko Ginoo, Ginoo makasod sa langit. Lord, nagsangyaw mi sa imong ngalan. Nag-ayaw mig masakiton sa imong ngalan. Naghingilin mig yawa sa imong apan si Kristo mingon, pahawa ka mo, wala ako kailang kaninyo. Uy, dilita ng mga hiling-hiling iya sa Ginoo. Kaya ang yawa makahiling sa... Uy, nagkaroon! Kinsa mo yung hiling ng ikas Ginoo. Ready na mo! Di na mo maningong. Ready na mo! Huwag mauni atong ibanghilyo karoon, higugmaan ninyo ang Diyos labaw sa tanan. Siya lang. Huwag na yung lain. Nagkaroon. Kung sa'yo naitabo itong maong albularyo nga banggitan dito sa Bohol, kung sa'yo albularyo nga di madutlag bala, perte niyang sukuan ako. Doon sa bukog, yung kapungot na ako. Ano man ang pariana? Hilap ka na! Ang iyang asawa kay Sigsunod man sa ato programa, isend ang mga reels, yung mga video, ngadto sa iya ha. Kung nag-away silang duha sa iyang asawa. Ikaw, fanatic ka ng pariata. Ayaw na ko, sindi ang mga video ng darwin. Suko kayong albularyo na ko. Yung madubli na kong kasukuhuman na ng talk, no? Kay madugangan. Yung pasensya mo, truth hurts, but it doesn't harm. Amen? Kung sa'yo naitabo sa pang pamilya, mga kiksunan, nakadawat man siya sacramentals. Ang iyang asawa, nakadawat og sacramentals. Mga ng tubig, oil, og asin. Ang atong gamiton, olive oil, Jod. Yan ang olive oil, mga nagigamit ni Kristo. Mapagi prescribe sa itong simban. Kung sa'yo gisulti simban, ato lang ifalo. Yan ito magbot-bot. Amen? Ang right question na to, dili unsay gipasa sa to katigulangan. Sayop na. Sabi mo naman yung nasunod, pader. Ayaw na may bute. Gipasa man ni pader. Before namatay si lolo, kinsa may nakadawat din he og pasalod. Uy. Unsa may gisulti ni Kristo sa kabahin ni Ana. Basahan ninyo ang kasulatan. Mateo Kapitulo 15, versikulo 9. Unsa to? Mateo 15, 9. Walang yung maglista. Labog suertres. Paspas kay mo, no? Ipabalik pa, no? Unsa gisultis Ginoo, mingon ng Ginoo, kawang ang inyong pagsimba kanako. Unsa to? Kusga! Yano kini mga tawhana, sige nagsimba! Pero, unsa gisultis Ginoo, kawang ang inyong pagsimba nako. Nganong kawang? Inyo pang gitudlo ang pagtulunan nga gikabilin-bilin sa inyong katigulangan. Ang pasalod. Uy! Kinsa may nakadawat og pasalod dire. Sige mog simba, kawang ang inyong pagsimba kanako. Yano, inyong gitudlo ang pagtulunan nga gikabilin-bilin sa inyong katigulangan. Uy, tinoo dili. Unsa di ang atong itudlo? Ang kasuguan sa Dios. Ang pagtulunan sa Dios nga gitudlo sa atong simbahan. Ang right question makisunod na di makawang ang atong pagsimba kaniya. Unsa man? Atong pangutan-on to kagalingon, kining akong practices, gitudlo ba sa simbahan? Oy. Kining akong ladalana dire, gitudlo ba ni simbahan? Kining pagkaus-kaus nako o pag-ukay-ukay, gitudlo ba ni sa simbahan? Wala! Therefore, kawang ang inyong pagsimba kanako. Pangutan na. Mupadayon pa ba ta? Ni anang gikabilin-bilin sa inyo. Padayon ta itong albularyo, nga, napasa rapod niya taon. Huwag katong iyang mga orasyon, hindi siya madutlag bala, hindi siya madutlag konsilyo. Ibang mo, ang iyang asawa, muna yung tabo, nagpa-bless man og to oil, paguli niya sa ilaha, gihaplasan niya iyang bala, bana. Masa itong bana niya, di madutlag bala, di madutlag konsilyo, di madutlag sundang, di siya madutlan. Gihaplasan niya, after sa blessing sa pari, ang good news na ko ninyo, tanang pari, makabless niya ng olive oil, rock salt, og tubig. Tanang pari, hindi lang exorcist. Nalipay mo ha? Atong pagpakan na itong mga kaparian niya na minaw karon. No? Onsay nitabo, after sa blessing, basta gamiton sa pari ang ritual sa simbahan, ang olive oil, holy and exorcise oil. After sa blessing sa pari. Onsay na ang olive oil? Dili lang siya holy oil.
holy and exorcise oil. Ang tubig, hindi lang holy water. Holy and exorcise water. Ang asin, holy and exorcise salt. Tanan niyo religious items, holy and exorcise sacramentals. Nakadaan na siya sa malay. Kung sa'yo nagtabo, iabitong haplasan ang iyang bana sa holy and exorcise oil. Paghaplas sa likod, ningon ang bana, kainit! Kung nadutlan, di madutlag bala, di madutlag konsilyo, kung nadutlan sa sacramentals sa simbahan. Ito, pakpakan ang simbahan. Gipainom, walang muhunong ang asawa sa paghaplas, gipainom pa jod niyag holy and exorcise oil. Unsay natabo mga kaigsunan, ang mga yawa nga naghatag niyag proteksyon ni sulti sa baba sa ilang iyang asbana. Ningon ang yawa, never, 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 English speaking na. Ningon ang iyang mga anak, uy papa, English speaking ka ganina, hindi magkabag in English. Mayroon po rin mapusis, no? Kaya may English speaking, no? Unsay kisulti siyawa mo ni, never, never bring us to Darwin. Uy, nakailaman akong yawa. Ang ipamutahan na ang asawa, follower siguro po din akong yawa sa Facebook. Uy, ang mga yawa, updated na po ron. Mugamit na sila messenger, mo chat na ko usahay. Ang mga yawa nga naa sa lawas sa biktima. So, yun itamong makiksunan, ipakita siya sa video sa iyang mga anak. Ipakita sa ko. Umingon ang mao nga amahan, nga noon nga albularyo, noon nga di madutlag bala, mga tutan ni Father Darwin. Atong isurrender ang tanan. Kaya dinhin ako na-convince nga ang mga espiritu nga naghahatag na kuproteksyon, dili Espiritu Santo, kundili Espiritu Tonto. O nga naitabo, mga kaigsunan, na, nabalik siya sa iyang consciousness, niatubang siya sa altar, kaya ito man niya mga orasyon dito, taas altar. Kaya ang mga orasyonan, very Catholic. Ang mga albularyo, katolikong dagko. Katolikong sirado. Doon na pa sila yung mga simbahan. Tinoo, dili. Dito rabi migikan, Father. Ayaw na mag-addo dito. Makontaminate ang inyong pamilya. Nasamtan? O sa inyong mga kaigsunan, iyang gikuha ang iyong mga orasyon. Kadi madutlan. Dagan siya mga orasyon, iyang gigakos. Kaya ang isuod. O sa lupin. Wa na siya kasuod. Ngano man, nakuyapan siya. Nawad-an siya panimot. Ngano man, gipugnan siya sa occult spirits. Kaya di niya ipasurrender. O sa inyong mga kaigsunan, gidayungan na siya sa iyang pamilya, ganito sa sakyanan. Isakay sa sakyanan, gidala, ganito sa Office of Healing and Exorcism. Samtang nag-travel sila, sigi siyang suka. Grabe ang suka na puno, sa ayang, atong balding ilang dala, na puno sa iyang sinuka. Muto yung sign niya ng gawa sa mga occult spirits. Ang sign niya magawa sa mga occult spirits and curses, suka, tugab, ubo, o huyab. Kanabi ito, mag-rosaryo ta? O, ay labot ang huyab ron, kaya waman ito mag-deliverance, no? Way labot kang mangutot, ha? Kaunag anagon, no? During exorcism and deliverance, mga suka, tugab, o huyab, ubo. Siya, perting suka. Nga kaluoy sa Ginoo, yung siya nga, Father, sukad, nga niduol ko sa ministry ni Cristo, Father, ng umpisan, o nga musimba namin kada simana, tibok pamilya, magrosaryo namin kada gabi, eh. Father, nausab ko. Sa una, Father, init kay kuko, dali kay ko masuko, dali mang luod, pero karon Father, nausab na ko. O during deliverance, makatug siya. O niya, i-renounce niya ang tanang occult involvement niya, yun siya nga, Father, salamat kayo. Ang akong lawa sa una, Father, di ko kasabot. Manginit nagkalit. Labi na musuod ko sa simbahan. Labi na muduol ko sa sacrament. Manginit. Di, mura ko og ipalayo sa mga sacrament ni Kristo. Pero karon kalois Ginoo, yun siya nga, Father, mag-away man may sa kong misis, pero di na pareha sa una. Grabe ako kasuko. Dili na ako mapugnan ang ako kapumot. Dili na ako mapugnan ang akong mga biases, mga negative thoughts, negative words, mga puhat ng mga di maayo. Pero karon Father, at peace na mi. Ako nang nakita ang tinuod niya kalinaw. Amen? Una nga, kasagaran ng mga okultista, o mga kaliwat o galbularyo, gubot pas lukot ang ilang huna-huna. Why kalinaw? Dali masuko, dali mang luod, mailang sa sugod, perting dasiga, natunga-tunga na, duha na lang nabilin sa youth, asan bang uban. Una nga, ang occult spirits, mo discourage na to. Ito may sabatuan, bago lang, ingon siyang, daghan kay kukabak sa una, Father, o saka inahanapod. Kaya ba mo, nag-react lang siya nakakita sa kong tarpulin, na itang, welcome, Father Darwin, sa diocese of Butuan. Nakakita lang siya, nang nginit na siya, nisurok na niya, ah, iya dugo. Siya nga nung niya mo ng tawanan na.
Niya na po nang, hindi siya kasabot. Nganong masuko siya na kung awa mo kay gibuhat niya. Ya, bago pag siya kakita sa tarpulin, nisurok na yung dugo. Ano man, because of her amulets. Ya, grabe kayang kasuko, mga kaisunan. Ano man, kung masuko siya, bisag kamay lang kayong hinungdan, grabe na, mura na World War III. Hapit ko niya patya yung anak. Ikuha niya ang konsilyo, huwag yan ang tang isaksak sa yung anak. Gilagnot ang buhok, gilapalo, pati naghanang bunog sa yung anak. Yung kung man yung kasuko, siya nga, nasuko, deko. Muna akong ibuhat ni mo anak, wala siya kalibutan. Until such time, nagpa-bless lang siya sa pari sa iyang sakyanan, padre. Sa mga pa-bless nagsakyanan, kibago siya sakyanan. Dito siya, pag-bless sa pari, natumba siya. O, dito na nadiskubrian sa pari nga ang mao na babae, walking possess. Kung saan mga babae, inahan? Walking possess. Gamay na kayo yung kasukan, padakon niya. Mingaw para niya, matod pa niya sa iyang testimony, kaya interview mo rin ako. Matod pa niya, mingaw kayo akong pamilya kung may away. Muna mangita siya kaaway. Pagpantay mo ng mga tao na sigpangaway, uy, grabe ang occult spirits, ana. Sa lulo, sa mga lulo, kinahanglan na siya i-renounce. Muna ito i-renounce unya. Mag-general renouncement ta unya. Kaya mo, gidala siya sa exorcist, asa, dito sa mga exorcist, sa diocese of Butuan. Dako kayo siya kausaban, tanang sakit niya. Bugat yung ulo, di siya kasabot sa yung lawas. Mangita na lang siya mga tambal, why finding sa doktor ang sakit sa yung lawas. Human nga nakadawat siya sacrament of confession, anointing of the sick, o simba kanunay, the Eucharist, iyan ang gitantang iyang habak, pila kalbularyo iyang giduulan. Ingon siya nako, Father, grabe ang akong kabaguhan karon. Masuko gapon ko, Father, pero di parehas una. Makontrol na nako ang akong kasuko. Sa una, ako'y kontrolon sa akong kasuko. Hapit na ganin ako mapatay ang akong kagalingong anak because of the occult spirits. Pag deliverance mga iksuon, kinadaghanang demonyo, sud, sa lawas, sa mong nanay. O ang iyang anak niya, iyang kulatado, kanunay, hapit niya pati yun, iglesia ni Cristo. Pagkakita niyang nag-deliverance ang pari, tingon siya, tinuod yun yung simbahan na ba? Kaya maumani ako nabasa sa Ebanghelyo. Pagkakita niya nga nag-deliverance ang pari, nibalik ang iglesia ni Cristo sa Katoliko. Amen? Unang, kung doon ay Catholic Faith Defenders din, masindot yun nga itong masuportaan, kaya nga naman, daghan ang mabalik sa tinuod niya simbahan. Dilan mo ta mga away? Ito mga away sa uban. Ang ato lang importante, nga atong ipadayag, unsa kaanindot ang atong pagtuo. Nga dili, tinukod og tao, tinukod gayon sa atong Ginoong Hesukristo. Amen? Huwag katong maong iglesia ni Kristo, ni testimony siya, tanawa lang sa YouTube channel nanto ang ilang testimonya. Kaya diingon dyan yung anak, Father, human, midawat siya sa sakramento, confession, anointing of the sick, niya Holy Communion, o na-deliverance ang akong mama, grabe kayong kabaguhan. Ang iyan ang anak may ni-affirm, dako kay kabaguhan si mama. Dako pud kaayo ang kaayuhan sa iyong lawas. Tanang sakit. For how many years kayang gidala na ulian siya karon? Atong pakpakan. Ang gido. Nalipay mamo karong gabi una. God is good. All the time. Kaya iduol na ko sa Father, napu na ko kabuhan. Walay tog. Father, usara ka uras kong tog kada adlaw. Ya Father, tanawa ko, perti na kong niwanga. Maglisod na siya og panilhig. Mga buluhaton sa panimalay, dili na siya kabuhat. Ngano man, tumod kay gi barang siya. Tinuod nga dunay barang mga igsuon. Nanas Galacia kapitulo 5, bersikulo 20. Ang mga buhat sa mga mamabarang, mga dautang buhat, o walay luna sila sa gingharian sa langit. Mga mangkukulang mamabarang, walay luna sa gingharian sa langit. Klaro na ha? Walang kasulatan ay nagsulatan na. Ang nagsulatin na. Kung sa inyitabo, mga isunan, manggawas ang himbi sa isda sa iyong lawas. Tanan niya, gikan sa ulo, niya doon sa lapalapa, adunay gagmay nga samad. E kunin mong, kung ano niyang samad, mugawas ang mga himbis sa isda. Why finding sa doktor? Why diagnose sa doktor? Makilalis na siya sa dermatologist. Normal imong panit na, isa'y normal, tanawa dok, manggawas ang mga himbis sa isda. Niyato na siya mga albularyo, daghan king albularyo, ako ginan si nanay, nanay, duol sa sakramento. Mangumpisal ka nai, ikumpisal nimo, kinahanglan imong ikumpisal ang imong pagduol og albularyo. Tanang lana nimo gikas albularyo, i-surrender nai. Ningon si nanay nako, Father, ayangan si, adilan akong i-mention nga, na-interview ganin siya sa GMA, kay tungod sa unique niyang kasinatian. Ang GMA, gusto na ma-interview sa ako ah. Kwao niya ang mga video nila, ang mga videos sa actual exorcism na to. Kaya doon na may nang lutaw sa actual ng exorcism na to.
manglutaw, no? Mabot na ako sa kay apit sa. Mingon ta akong kauban niya sa unta man ni Father, nilupad naman eh. Napasagdal na nato. Eh libre ng plite. Di na nato panaugon. Oya pangayoon nila di man ako ihatag. Nganuman, di nato gusto mapakauwawan ang mga igsuon nato nga giharas sa demonyo, no? Sa inatabo niya makisunan. Pag nakita jud ako ang mga himbis sa akong mga mata. Ako bong ikumidyas nanay, nay anong himbis sa punin ni gawas? Giapil utang isda ini, no? Kang libre ng inununan. Sa Father ni Aniko ni mo Father dili aron maayo. Ni Aniko Father aron mo dawat, dawat na ko Father. Nga hapit na ko kuha as Ginoo. Father ni Aniko dili aron maayo. Padre, ni Ani lang ko aron maandam ko kakig himamat sa Ginoo. Ako gi pakumbisaw si nanay. Yanwent na ko si nanay, unya ako siyang gi-deliverance. Daghang nang gawas sa iyang lawas. While nag-deliverance may buhi nga insekto. Dili lang un. Buhi nga klasik-klasing mananap, matoy barang. O kumusta na si nanay karon? Completely healed na si nanay karon. Nibalik na siya og trabaho. Kaingon ko og kantahan na sa choir og pahulay nga dayo ni hatag kaniya. Og ang kahayag away pagkapalong. Katong katugon, katugra mo, no? Kantahan mo na ko ron, no? Pahulay nga dayo ni hatag niya. Uy, nang mata lagi. Bita ko minjara. Katong katugon, katugra mo. Ibiyaan na mo na magkahuman, no? Itong, katong katugon, katugra mo, ha? Pero hangyo lang ko ninyo, katong natuog, ayaw tan mo paghagok. Ayaw na mo paghagok. Katugra mo, pero ayaw paghagok. Eh, makadisturbo mo sa inyong tapad, nga otro pong natuog. Unang, sinanay karon, lipay kay siya. Yan siya na inipadayon, mag-self-deliverance siya. Kinsa man ni maka-deliverance? Kinsa ang maka-deliverance? Kitang tanan. Uy, nalipay mo, ha? Kitang tanan, pwede ta maka-deliverance. As long as, ang condition mo ni, you are practicing Catholic. Ano sa condition? You are practicing Catholic. Nag-practice kang cares. Ano sa cares? Confession. Adoration. Rosary. Eucharist. Sacramentals. Kung doon na may mga habak, yung padugo, doon na may bagong balay, magpadugo, hunungan na ninyo. Yan naman, mamoy salig sa dugo ni Kristo. One time day, customer na, pasyente na mo, doon na sila 8 hectares ng subdivision. Ilan ang i-develop ang subdivision, nainagkuk ng mga kahoy, ilan ang igamit ng bakho, ay driver sa bakho, doon ay watchman, sa pagtumba nila itong dako kayong kahoy, ng karaan kayong kahoy, diawan man itong lugar. Doon ay mga syudad na itong lugar, matun pa sa albularyo. Hiniduol mo sila albularyo. Pagputol na sa kahoy, ng bakho, giserbatuan sila sa mga namuyo sa kahoy. Toot! Toot! Yung itong driver, saan man ito? Nakadungog ka, Brad? Saan? Kusuka man itong serbato? Toot! Kada duol nila sa kuan, toot! Chua, may laing sakyan na dinikiri naman. Mingaw, magiging lugar. O, paglisod na sila ginhawa, doon ay mutuok nila. So, nanagan ang duha. Nanagan. Sir, sir, matay bubalik pa may diri, sir. Napuses ang usa. Sige, buhat nila. Nitawag silag albularyo nga banggiitan. Pag-andam puti nga baboy. Usay buhat na to. Sis, magpadugo ta. Wa sila mahuman padugo, no? Tanuman giharas silang tanan sa nagpuyo sa kahoy. High rank man. Ng mga demonyo nga tuwa dito. So, sa ibuhat, nitawag ni Father Darwin. Father Darwin! Tabang kami. So, akong girecommend ito sa akong kaubang exorcist si Father Absalon. Pag-exorcise niya sa iyang mga tao na possess ang usa. No? Yan, ikonsulta na ako ang tag-iya sa 8 hectares ng subdivision. Father, sa ibuhat na mo. Ang dakong sayop ninyo mauni, nagpadugo mo. Kung sa may buhat na mo, Father, i-renounce ninyo. Kaya nasakit ang tag-iya sa subdivision. Sakit kayong tiyan. Libo-libo na ang ilang gasto. Dito na sila kalbularyo. Dito na po sila doktor. Why pagkaayo? Ako ginan sila, duol mo ni Kristo. Pangumpisal mo. I-appeal ninyo pagkumpisal ang pag-halad-halad. Kanang pagpadugo o pag-ihaw o baboy. Kay halad sa mga espiritu. It is an act of worship. Maunay pagsimba sa mga espiritu tonto. Hunungan na ninyo. Ako silang ginan, madto ko sa inyong lugar, kay pinaka-infested man ng lugar, daghan mang demonyo nagpuyo dito, kinsang dugo ang atong ihala, dili dugo sa baboy, dili dugo sa kanding, dili dugo sa manok.
Nalabi na mag-birthday mo, pinaagi sa dugo sa sunoy. Ang dugo ni sunoy nagluwas ni mo. Hingin ko, sa tibok pamilya, muadto ko, ako ihalad ang dugo ni Kristo, magmisa ta sa inyong 8 hectares. Atong kahiran sa dugo ni Kristo. Ibaw mo, completely healed ang iyang asawa. Huwag tungod sa kalipay nila mga igsuon, liberate na ang iyang watchman, naliberate na sa demonyo, tungod sa kalipay sa tibok pamilya mga kaigsuonan, ni-donate sila 1 hectare for permanent office of St. Michael Healing and Deliverance and Exorcism Ministry sa Diocese of Tagbilaran. Ang Arden family, si Ate Sheila o si Kuya Dudo. Arden family. Ningon po ko, Nyor, salamat sa mga yawa. Kaya gamit ka po sila sa Ginoo to glorify more the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen! Atong pakpakan ang Ginoo. Kita, kinsa may maka-deliverance? Kitang tanan, as long as we are practicing Catholics. Una, tayo una, confession. Pinaka-powerful ang confession. Dito ko gikan sa Diocese of Tandag. Pagabot ako dito, nihumhong na ko si Father Glenn Luzon. Father, na nag-sponsor na itong pagkaon, Father Paniunto. Doon ay na ko kay problema. Ang iyang anak, Father, di naganahan mo iskwila. Yung sa may mahimo na ito na, Father. Sulti i, Father, unsa iyang problema. Kay amang batanon, religious kaayo ang family, pero nausab yung karakter, nausab yung behavior. Galit lang. Ang ipangutan ng bata, responsive kaayo. Mutubag. Sound kayang consciousness. Mutubag, responsive kaayo. Pero makakita siya mga espiritu. Makikstulti siya mga espiritu. Hing kung nga, basta mauna ni Father, grabe ang occult sa first generation or second generation Father. Kung nga, dong, yan ang niundang mga dong. Masyak katmos iyang tubag. Mani iyang tubag, Father, niundang ko ang iskwila, kinahadlok ko, Father. Masa iyong kinahadlokan dong? Father, kalit lang mo tungha sa kong huna-huna, Father, pagkalami, patyon sa kong mga classmate. Tagod-tagurun, Father. Di na ko mapugnan ang mga huna-huna, Father. Mani kitawag demonic obsession. Masa itawag ka na? Demonic obsession. Suicidal tendency. Lami magpakamatay. Di ba ninyo, basta grabe ang inyong occult involvement, di ninyo i-renounce. Ang inyong power, ni-increase kayo ninyong power, di mo madutag bala, doon ay family members ninyo nga hikugon sa demonyo. Manang itawag demonic obsession. O niya, pasalamat lang po, Father, nga wala na ko may skwila karon. Kaya na nakup, nakug, ilaga. Hurot ang ilaga nila nyo. Iyang mandakpon. O iyang tagod-tagurun ang mga ilaga. Maayon na lang ni Father, kaysa mahimo kong kriminal. Mas maayong ano na lang ko sa among balay. Mayroon na po niya kay nauhurot ng ilaga. Pero Father, di na ako mapugnan sa kong huna-huna. Wala, nangutan ako sa ginikanan, doon na ba may occult practices? Kinalang i-renounce na to specifically. Sa Father, di may ka-trace. O niya, ningon sa Father Glenn, Father Darwin, pwede ba imong i-deliverance? Ningon Father Glenn, Father, di na akong diocese. Wala na ko'y authority diri. Sagaan man ka na kong authority. Ah, sige. Ato lang nang i-renounce ang occult involvement sa bata. Ang mga bata, naglingkod, ipabasa na ko sa prayer, nganaan na to. Ang prayer ni Father Sikia. Iparenounce na to. Dong, basahan eh. Nung na nakapowerful ang prayer sa simbahan. Nangasyak ang tanan. Nga naman, gisipaan ko. No? Nawa na siya, control sa iyang kagalingon. Daghan kang yawa suod sa maong batanon. Very religious yung batanon. Kunya, gusto na siya mulayat sa second floor. O, after sa deliverance, makiksunan, pertin man na singgit. Walo na katao, anikupot niya, perting kusgana. Nasyak ang mga pari. Si Father Glenn Acosta, si Father Suji Cuadrado, among classmate, nakakita kami siya aktual. Sus, ginuo ka normal anak ganina. Pero grabe man ang reaksyon sa maong ulitao, 15 years old. Inaulian, mga 15 minutes na ulian, ikaw nga, Dong, I love you Jesus. Galitok na siya, I love you Jesus, I love you Mama Mary. Dong, sa mga ganina, Dong, sa Father, nga naman Father, nalamiki ka si Karan. Si Karan to ko ni mo. Lamig kay lugito ni mong mga mata, Father, kanina. Na ay kalit lang tungha sa kong utok, Father. O niya, unsay nitabo makiksunan, the following day, ningon ang ginikanan, ni testimonya ang ginikanan, na Father, salamat kay ng akong anak, wala na yung tungha kato mga dautang huna-huna, siya huna-huna. O niya, Father, salamat sad kay nindot nagtu ang maong batanon. Wala na po'y suicidal tendency. Nawa ng mga negative thoughts. Because of the prayer, I am using the prayer of the church, not my prayer. Atong pakpakan ng ato simbahan. Huwag niyang maing balita karon.
Ang information nga ako na damat karon, nagpasalamat na pong pamilya nga naman, nagpa-introl na ang maong ulitaw. May eskwila na sa sunod school year. Itong pagpakan, ang Ginoo. The following day, akong ginas, Father Glenn, Father Glenn! Tabangi ko, Father Glenn, ikaw na yung deliverance. Yes, Father Glenn, ayaw, Father. Look, ako kan. Father, kayo ka, Father? Ba't tinakuhan, look ka, Father? Nagtuo ba ko? Kay kung, ay mo doon lang kung sama na ito, responsive. Makaingon ako nga, di ka buhi. Diba? Nakaliwat. Ngunit sa akong konklusyon, kung Father, ayaw ka hadlok, Father. Dali. Atong i-deliverance second time ang bata. Pero Father, maluyang yawa, atong apelyon ang pamilya, kay ang nanay o tatay mo ay mag-renounce. Atubangan Diyod sa Blessed Sacrament, nito misayang simbahan, nisugot man siya, ay kahadlok, Father. Kaya yawa o trupong nahadlok ni mo. Sa mo ba? Sa o. Kung nahadlok ka, Father, labaw ng yawa nahadlok ni mo. Ngano man, you are in persona, Christe. Tanang pari maka-deliverance. Atong pagpakan, atong kaparian. Because of baptism, naka muna, bunyagan mo, ha? Check. Nabunyagan mo, ha? Wow. You receive the power of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen? Unang ayaw mo nung kahadlok, anong barang kulam. Just recite the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I command you to depart from us. Muna itong himuon unya karon, atong i-renounce. Ready na mo? Yatiman ini daghan kayong usbon sa Ginoo sugod karong gabi una. Dili importante kayong healing kaduhara na. Ang pagpalagpot sa yawa ay kaduhara na. Ang pinakadako nga milagro kung kita nabag-una, nibalik na ta sa Ginoo. Matud pas mga charismatic, binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Unsa dayto kausaban? Araw. Wa mingon dito, binabago niya ako weekly. Binabago niya ako monthly. Binabago niya ako yearly. New Year's resolution. Unsa ni pinaka-realistic? Binabago niya ako araw-araw. Una itong pangayong Ginoo. Ayaw mo pagdali sa atong kausaban. Amen? Ina, Lord, baguha ko kada adlaw. Kita mo sa imong tapad nga Marites gapon. Marites kapulo. Kahigayon mag-Marites kada adlaw. Ina ng Lord, baguhan niya akong amiga kada adlaw, no? Kasi nung adlaw, mausap dyan na, no? 9.5 na yung pagkamarites. Ay, salamat. Nakuha ag 1.5. So, ayaw mo pagdali sa atong kausaban. Let us consecrate ourselves every day to Him. Kung sa'yo nitabong makiksunan the following day, si Father Glenn na ang ni-deliverance. Nakita ni Father Glenn, ni-vibrate ang tibok lawas sa bata. Niyawan na siya mag-wild. Among inandong, pasailu amin dong, mananghid minimo, among kang kapusundaan, kayo mo kong gisikaran gahapon. Siya, okay na, Father. At among gigapos, okay na lang panapton. Wala na siya mag-wild. Father, wala na lang, na-control na lagi na ako akong senses. Tungod kay girenounce sa imong ginikanan ang occult involvement. Dito na mo na-discoveryan, mga kaiksunan, doon na tayo ritual na itabo sa ilang balay. Ganong ganahan siya mo tantad? Tungod kay iyang tatay sa amahan, ilang lulo, iyang lulo, nag-ritual di ay sa ilang balay. Ang grupo sa mga tantad. Kung kakabantay mo, ang atake nila sa bata, manantad. Uy. Unang gusto siyang mamatay. Unang makasabot mo sa mga kriminal, ganun nakapatay sila because usan nga factor? Occult spirits. Di na sila mahadlok, mapatay. Yakun kita mo renounce karon sa mga occult practices. Superstitious belief, mahinlo ta karon. Unsay makahinlo? Confession. Unang si Padre Pio, panahon ni Padre Pio, daghang nangaayo, ano man si Padre Pio, dunay panahon sa kumpisalan. Amen? So kung ang mga pari na to, dunay regular confession every week, di man ini daghang ayuhon sa Ginoo, dili lang ayuhon sa Ginoo, daghan pa ang iyang baguhon. Amen? God is good all the time. Dito mi sa Diocese of Butuan, bago lang, atong January, at June 2 pa ko na uli, June 2 pa mi na uli. 8 days minitos Diocese of Butuan. After sa consecration of senses nako, then ni Duol, sa Father, namugat ang among anak, Father. Nakibaw mo ang tibuok niya nga, nakamot, daghan kay hiwa. Kay kanunay siya nag-attempt og suicide. Tunay mo hunghong niya. Paghikog, wa kay nada, wa na kay pus, wa na nagmahal ni mo. Unay mo suksok sa iyang utok. Kunya akong gingnan si Father, Father Jujok Burha, Father, mananghit minimo. So, saan man, Father? Among i-deliverance ning maong bata. So, why problema, Father? Okay ra ko. Ikaduang pananghit na ko, Father. Ikaw, maoy mo di-deliverance. Ha? Ako, John?
ayaw ko, Father. Ayaw ko, Father. Nahadlo ko, Father. Ako po, Ginas, Father. Utro pong nahadlo ang yawa ni mo. No? Ayaw na kahadlo, Father. Pagkuha dito, violet nga stola, Father. Ako ipakita ni mo unsa kagamhanan ng pari. Karong gabi una. So, Father, nahadlo lagi ko, Father. Nakaw, luhod sa imong altar. Masa buhaton ako, Father. Ing na, Lord, I am a great sinner. Sa panahon nga mo angkon ka, Father, nga magkasasaka, anha, mao ang kadaugan nato. Patok sa yawa. Di kinahanglang ma-exorcise ka, Father. Gamita ang imong pagkapari. Nga naman, giordinahan ka sa atong mahal nga obispo. Ang ebanghelyo atong sang adlaw, ning reklamo si Juan, Lord, naalagi nag-sangyog sa imong ngalan. Gamit imong ngalan, Lord. Naalagi nag-hingilig yawa, Lord. Gamit imong ngalan. Naghalagi nag-ayo, Lord. Gamit imong ngalan. Sa may tubag skino. Ako gibadlong, Lord. Kay di man kauban na to. Umingon si Kristo, pasagdi sila. Iway makasultig daw tan batok sa kuwa. Mao ni akong refleksyon. Iba mo sa akong refleksyon? Kung ang tuwa sa gawas ni gamit ng sangans, Ginoo, nakaayog masakiton, nakahingilig yawa, samot na ang atong kaparian, nga na sa atong sulod. Amen? Wa ganito sugo ah! Samot na itong mga pari, nga gisugo! Amen? Si Kristo, grabig pagsalig sa kaparian. Usahay lang kaming pari, wala po'y salig sa mong kaugalingon. Tinoo, dili! Ang mga albularyo, makahingiling ganig yawa, nga wa na ordinahe! Samot na ang atong kaparian, dindi sa parokya, sa tanang parokya sa Siklior. Amen? Nalipay pa mo, karong gabi una! O nang ang ginuumingon sa Lucas 10:19, I have given you authority. Masa to? Kusga! Dili lang kaming pari gigaan na tanan niya gibunyagan. Gibunyagan mo ha? Check! Nakumpirmahan mo ha? Wow! Amazing power from Jesus. O nang asa na tumadawat ang gahom ni Kristo? Dili sa pasa. Uy! Asa na tumadawat ang gahom ni Kristo? Sa pagdawat nato sa iyang mga sakramento. Nangumpisal mo, pare? Wow! Nga kada Domingo mo, simba mo, mudawat mo sa lawas ni Kristo. What a power we receive from the Lord of Lords, King of Kings, God of Gods. Amen! God is good all the time! Dahil sa kabataan nung hinduol ako, Father, taloy iko, Father. Ang akong mama, Father, hapit na mamatay. Usa kami kabuan sa hospital, Father. Why finding sa doktor? Why diagnose sa doktor? Ako yun ang batanon, dong, ay kagool, tabangan ta ka. Father, muari ka sa mong balay? Dili. Nung sa unang yung pagtabang, Father, hindi man ka muari sa balay. Go to your priest. Nung sa to? Pakumpisala imong mama, dong. I-appeal ang mga lanag kumpisal. I-appeal ang pagduulo pilang kalbularyo, dong. O, tanang sa simong nanay, confession, pahilugi o pakalawata dyan dong, inang pari ka ng tulo ka sakrament imong damaton. Yan, Father, what about my water, my oil, my salt? Magkita tas tagbilaran dong. Ako nang i-bless imong tanang sacramentals. Nagkita mis tagbilaran na basa siya sa ulan. O, grabe imong pagtuo dong. Sige, ako nang i-bless imong mga religious items. Dong, pinaguli sa inyo ha, i-deliverance inyong balay. Yan, go to the sacrament. Confession, cares. Adoration, Rosary, Eucharist, Sacramentals. So, Father, kung sa Father, ikay deliverance inyong balay, kini kumantos inyo ha. Layo kayo. Iba mo makisunan, gipakumpisal niya yung mama, gipahilugan, gipakalawat, gideliverance niya yung balay, giapil niya deliverance yung nanay, sa adlaw, sa Merkules, makisunan, ni tindog yung nanay, for how many months din nakatindog, ni kaunog daghan, ni anang adlaw sa Merkules. Completely healed yung mama. Hangtod karon, buhi pa ang iyang mama. Nalipay mo karong gabi una. Kisay doulon, ang simbahan na to, dili ang wala gitudlo sa simbahan. Sa isultis kino, kawang ang inyong pagsimba kanako, kay inyong pang gitudlo ang ikabilin-bilin sa inyong katigulangan. Amen? O ang naitabo, makisunan sa adlong Merkulis, o kukumahuman, ang maong nanay, o ang maong batanon, nakita nilang nang gawas ang dagkong insikto, sud silang balay. Kaya ang mama ay biktima sa barang. O ilang ipunit, wa sila kaila sa insikto. Nga nakadak ang mga insikto, ilang gisuod sa sako, tunga sa sako, ang ilang nakolekta. O ito gitawag barang. O tungod kay niduol sila sa sacrament, tungod kay nag-deliverance sila, all family, they are protected by the Spirit, by the Holy Spirit. Amen? Nalipay ba mo karong gabi una? God is good all the time. At
tumiaging buwan, dunay Diocese of Butuan. Niduol na mo dito sa office. Naluoy ang taon ko. Ano man, nagkarga pa sila tangke. Kaya maglisod man siya ginhawa, si Nicole Princess. Tanawan ninyo sa ako YouTube channel, kaya na-interview na to sila. Ako gahilay tiniya, sakrament ha, dili ang akong kogalingon. Iwa may healing, may tabo karon. Ang tinuod niya healing na sa tanang pari. Amen? Because of the sacraments. Sacraments are instituted by Jesus. Munang mingon si San Juan, he must increase. I must decrease. Masa gingon ni San Juan? He must increase. Si Kristo, iisa. Ako, muosos. Na, nag-react? Oh, palo ko kuha, bro. Relax lang ha. O, oh, pata magsugod ganit. Na, nag-react. Bro, Kaloy. Ato lang isood siya sa... Relax lang ha. Wapagali ko mag-bless. No? Asa labar, Kaloy? No. Ang mga yawa mo, singgit, hadlukan, na kwarto diri, Brad Kaloy? Brad Kaloy? Yeah, relax na mo, lingkod. Uy, okay na mo. Normal na na mo. Dito mas bati, upat ka buok. Kanya ka na, usap pa ka buok. Uy. Ato lang, na kwarto diri sa likod, ha? Hmm. Basta, grabing occulti. Kamantay mo? Mapakita mag-prayer. Kaya na, ka-powerful ang presensya sa Ginoo. Amen! Pero inyong video, ha? Kay bawal. Uy. Why mag-video? Kaya nyawa, stricto sila. Videohi ko, mapriso ka. Amen? Wala natin team kay dito sa Sambuanga, ibaw mo, sa mango, sa tubig, okay pa mo di ha? Ayaw mo kahadlok. Kaya mga hadlukan, liwat sa demonyo. Relax ra mo. Amen? Gusto ko, karong gabi una, inig ulit na to, puno na ta sa pagtuo. Amen? Puno na ta sa paglaom. Ang yawa dapat mo'y mahadlok na to, dili kay kita'y mahadlok sa yawa. Ang pagpakin ng Ginoo. Lucas, Jess, 19:20, ningon, I have given you authority to trample down serpents and scorpions. Masa to? Gihatagan ko kamugahom sa pagtunog. Masa na ibang yawa? Tumbanan ra na to. Amen? Tanawa si Saint Michael, gitumba niya ang yawa. Yan nga madlok man mo. Uy. Tara, di ba na oh? Amen! Nalipay mo ha! Mm. Tumbanan ra. Tanawa sa Genesis 3:15, ang kaliwat sa babae mo tunob sa usabitin. Ano sa to? Ano sa itumba niya? Yan nga nung mahadlok man mo. Natumbanan ra man nato sila. Amen? Dili lang si Mama Mary ang mutunob karon. Kita nang tanan, ready na ta, mutunog sa o, sabitin. Amen? Atong pakpakan, ang Ginoo. Dito sa Masbati, ibaw mo, upat kabuok ng react during sa talk na to. Dapat yung saan nag-react, dito sa mango sa tubig, nitindog jod, gingan ko, Darwin, hilom dia! Imo silang tudluan sa kamaturan! Amo sila, Darwin! Kidaghan mo kayo sila, sa Mindanao. Daghan kay sila mga hurim-hurim. Daghan kay sila yam-yam. Sa yam-yam, yama-yama. Masa initabo, mga kaiksunan, dito sa Masbate, katong upat kabuok, ningon ang mga yawa, nisulti, doon ay duha kaklaseng yawa. Ilang kaklaseng yawa? Duha. Una, open demons. Masa open demons? Tabian kayong mga yawa, bisag wak pangutan ah. Darwin, ay may hilabti Darwin. Ikaw, Darwin, nakahilab tanon. Mag-ampo mong grosaryo, grabe ka eh sila. Manghangyo na mga yawan ako, inig-pray na mong grosary. Darwin, maluoy ka. Ayaw sang pita ng bayhana. During exorcism nako, kanang dugay mi mahuman, mag-grosaryo mi. Humingon na mga yawa, open demons, humingon mga yawa, Darwin, pinangga kay ka sa babae. Ito pa siya luhod ni mo. Darwin, manglakaw na mi, kay naana ang babae. Atong pagpakan si Mama Mary, one time, ang akong altar boy possess. Kanong, akong altar boy, sa akong parokya mismo, kada adlaw mo serve, kada adlaw mo simba, bisag way misa mo simba, kaya pun siya. O niya, convent boy. Ganong na-possess man ang maong batanon, na tigi si magsimba, ang iya ding lulo banggitang albularyo. Ang iyang lulo, banggitang albularyo sa parokya nako. O niya, ingon siya na ko, Father,
Ikapuya naman ko diris kumbinto, Father. Pwede bag mabalhin ko dito sa office. Kaya doon naman yung mga kwarto dito sa office na to. Sa doon, daghan naman kayong tao dito. Mandugang pa ka dito. Father, kaloy itaong ko, kaywa na ko yung papa. No? Ah, sige. Ganahan maka ka dito. Niya mag-deliverance naman dito. Diba mo pag-deliverance na mo, daghan kayong demonyo suod sa iyang lawas. O ang iyang patron sa iyang lulo, Santo Ninyo. Grabe no? Ang mga albularyo doon na sila ay patron. O niya, pag-exercise nako, ningon ang mga yawa, Darwin, bata pa siya, amo na siya, tungod sa iyang lolo. Grabe no? O niya, ingnan man ko siya, Darwin, i-mention ako imong sa, Darwin, di ka mohunong o exercise na mo, Darwin, i-mention na mo imong sa, nahunong ko, yati, rana. Mahibawaan ni Ron. Masaya kong ibuhat, kanta rin ko, Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dolce do, espes nostra salve, ati clamamus. Tingnan ang yawa, Darwin. Nganong nagpalaban man ka ng bayhana, Darwin? Gitap-tapan imong mga sa, Darwin, din ako kakita. Samok po ng bayhana, Darwin. Atong pagpakan ng atong mahal na birhen. Una mga kabataan, yan niya din ni Karon. Akong gi-exercise itong musaka, Moses, akong ginan, are you afraid of Mama Mary? Yes, we are. We're trembling in fear before her presence because we are dirty and she is too pure. We cannot, sa tuya gingon, dili mi kaharong sa iya because she is too pure. Immaculate conception. Tapakpakan si Mama Mary. Ako ginan siya, are you afraid of Mama Mary? Ayong yawa, do not mention her name. Do not mention her. Atong pakpakan si Mama na to. Grabe si Mama Mary. Abin nyo, kini rin siya kong palap. Huwag mo ko iklaro, no? Kini rin siya. Si Mama Mary. Sunday rin siya kong Mama Mary. Before mag-start ang exorcism, I consecrate myself to Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mama Mary. Ang yawa day, mukurog og taman. Amen! Pray the Holy Rosary every day. When Mary is present, Satan is absent. Atong pakpakan, si Mama Mary. Then, doon ako, kaya bless na taron sa niya. Follow and subscribe mo sa to YouTube channel. After maka-practice na mo o cares, pwede na mo ma-deliverance sa inyong balay. Niya, ma-shock mo. Kaya hinay-hinay ma-utro ang family members na to. As long as, ako, kada-adlaw ko, kaya gabi eh, pero before ko nag-start, nag-prayer protection ko, nag-deliverance ko. Ano man, dili makaunsa na to ang mga demonyo. Amen? Go to the sacraments. Confession, pinaka-powerful. Nothing will harm you. Ako, itiwasan itong Luke chapter 10, ha? Verse 19. Mauni, naka-inspire na ko despite sa akong kabatanon sa pagkapari. Kining maong tekstuhan, ha? Lucas 10:19-20. I have given you authority to trample serpents and scorpions so that you can overcome all the power of your enemy. Masa to? So that you can overcome. Masa mingog some of the power of your enemy. Masa iyang yun? All of the power of our enemy. Atong pakpakan ang Ginoo. Napay pakapin sa gisulti ni Kristo. So that you can overcome. Ako ning hinayon ha. So that you can overcome all the power of your enemy and nothing will harm you. Saying on, nothing. Baka kun ba si Kristo? Dili. Musa, among tanan ngani dinhi karon, nothing will harm you. Amen. Dayon sa kapastor mang kaigsunan gibarang sa pagitan mang babarang sa loon ni duol ni Father Darwin. Di man sila kadawat og sacrament nyo. Ang akong nahatag nila sacramentals, deliverance lang. Og ang maong nibarang niya makalakaw og tubig. Sa nibarang niya makalakaw og tubig murag si Jesus Christ. Ningon to nagpabarang ang pastura barang ana. Nya ilang patya, laygaya lang. Say kaguldong. Ano man wapay nakapildi na kong mababarang. Kaya ano, tiguang na ko doon, nga mababarang. Wapay nakapildi na ko doon. Kaya gisugo ko sa Ginoo para mahataga justisya ang mga kabus. Kaya ang ilang theology, they are the instrument of God's justice. Masa'y nitabok mga kiksunan, niingon itong nagbarang, nagpabarang, o muduulog lang yung mababarang. Unya, maayos siya. Niingon itong magitang mababarang, wala pa'y nakabuntog sa kong gahom doon. Tanang ni duol na ko dong, wapay nakapildi sa akong curse. Makasalig ka na ko dong. May salamat kayo. Yung pastor man, di katoliko. Kaya ba mo, ni duol man siya dito sa Office of Healing and Exorcism. Ang pastor na sakit sa pila ka mga buwan,
di ma-describe ang sakit. Why finding sa doktor, why diagnose sa doktor, nito sa office, di man siya mag-umpisal kay Pastor Man, i-deliverance lang nato. Completely healed ang pastor. Amen? Oo, di balik katong nagpabarang, ang nagpabarang mo ini-chat na to. Ni-chat sa tong team, ni balik nito sa mabarang, nganong naayo man ang imong gibarang, ni duol siya sa pari sa Diyos. No? Ingon ka, dili siya maulian, o ang maong mamabarang, ni surrender sa simbahan. Kaya nagtuo siya, ng iyang gahong way makatupong. Nagtuo siya, ng iyang gahong, kaya ikas Ginoo way makapildi. Pero, diyan niya realize, unsa kagamhanan ang pari sa Diyos. Atong pagpakan, ang Ginoo. Wala ito na kumatiwas, no? Katong si Father Jojo nga nag-deliverance, no? Atong daghang bata nga daghan og attempt og suicide. Daghang kasi glass-glass sa iyang kamot. Kita nimo. Akong inas Father Jojo, Father Jo, akong ibutang ang imong stula. Dito na ni Kirig. Kirig, unya dayon, ang iyang una abot sa diri sa simento. Naglingkod siya sa lingkuranan, yang una na sa simento ng kurok. Nakita sa tibok pamilya, when niya, di na siya kalitok sa Hail Mary, Our Father, nagiharas man siya. Akong inas, Father Jojo, nakita ni mo ang gahom sa pari. Nadili, basta-basta. Kung ang kaparian, may mata ni ini, daghantang maluwas na sama niya, nadili na madayon o hiko. Amen? Niya karon, gisiris siya karon for ang tibok pamilya ng umpisal, parang ang iyan ang papa mo ay mag-deliverance sa iyang pamilya. Mga tatay nga niya din ni karon, you are powerful also. Because you have natural authority over your family and over your property. Di anak ko pulis, niya ito na ko. Di mo pamilya niya ito. Kaya yung anak, ang anak sa pulis, naghikog, 15 years old. Lalaki. Nabag-o pa silang nagtanaw passion of the Christ. Ang ipangutan na ang bata, dong, anong naghikog ka dong? Iba yung pagkabitahin niya, may pagsuot sa iyang nanay. So naluwas la. Iba yung pagbitahin niya, may suot po niyang nanay sa kwarto niya. Yan, pag duol sa bata na ko, among bata, ang ulitaw, nanay, nabitong agian sa pisi, dili sa iyang, iyang liog. Ang ina ng bata, dong, nagplano kang magpakamatay? So, wala na ba ko'y plano, father? Yan siya, wala ba ko'y plano? Anong, yanong, wala kay baw nga naghikog ka? Naghikot ka? Wala, jugo kay baw, father, nga naghikot ko. Karon gani, father, grabe akong kakulba. Yanong man, father, nagtruma ko. Nganong patyo na ko akong kagalingon. Namutan ako niya, dong, unsa day nahitabo? Human akong tanaw passion of the Christ, Father. Pagsud na ko sa kwarto, Father, nawa ko sa akong huna-huna. Ang ako lang nainundungan, Father, nisud ko sa balay. Akong ina ng pulis, bro, ang imong balay infested. Ipaduguan na nimo wala. Ipaduguan day. No? Ipang lugnan o mga lana. Uy, Ginoo ko. Muna maka-infested sa inyong lugar. Padugo. Mga habak inyong mga anak. Muna maka-infested. Sa nahitabo, mga kaisunan, nawa day siya pagsud sa iyang kwarto. So, wala kay plano dong? So, wala, father. Wala ka masuko sa imong mama. Wala kay kasukaan imong classmate. Wala, father. Wala kay plano, father. Inspired gani ko. Nakakita ko sa passion of the Christ. Kibir ni Santo man to. Sa inyitabo, mga kaisunan, akong gingnan ang tatay, sir, kung mauni, ngawa si kalibutan ngayang gipatay, ang kaugalingon. Father, sir, posible ngayong anak, walking possess. Ngayong, isa nang patuhuon ng kuhan, pulis. Sa kunang walking possess, father. No? Dagang yawa, anaas sa lawas si imong bata. Sa tinuod din ang yawa, father. Doubtful ba siya? Eh, pulis ba? Sige, suta dito sa kwarto. Ay, deliverance room, na iyang mama, na ang pulis, na ang iyang mga iksuon. Sa ilang mong katinga, sir, okay ba mong react niron? Ato nang i-deliverance, sir, using the prayer of the church. Pag-deliverance na mo, mga iksunan, dito na ibawaan. Perteng daghan ng yawa, suod sa bata. Ni kurog ng tibok lawas, ni singgit, ni chabaw. Nakamatagod akong paris-pris. Yawa ng yawaan eh. Samukan kaayo. Nagkuhan natag usa ka lugar, nandita ka disturbo sa kaubang mga pari. Unsa ini tabo makigsunan, akong gingnan ang pulis. Kay dugay man kayo nigawas ang yawa. Akong gingnan tibok pamilya mang luhod ta, magrosaryo ta. Pagrosaryo na mo makigsunan ni suka na ulian ang maong bata because of the Holy Rosary. Umingon ang pulis, mga igsuon, sus, kung nasayod lang ang tanang katawhan, unsa ka importante ang rosaryo sa atong pamilya. They will pray the rosary every day. Amen? Unang cares, ha? Confession, adoration. What a adoration at the most blessed tabernacle. Bisag 15 minutes lang, mag-istorya mo sa Ginoo. Kung sa may pag-istorya sa Ginoo, huwag kayo isulti, mamati ra ka.
Ayaw mo yung, Lord, karo sa pang maimpas akong mga utang, Lord, no? Lord, no? Ayaw na. Pamati ra. Ay nagtabi. Kaya anak, kagiyahan sa Ginoo kundi ka, mutabi. Amen? Unya, ang maong pulis, akong game power, use the prayer of the church, katong deliverance prayer. Ang guide and flow, ewan man madiscuss nito kay napikantas oras, ang guide and flow sa prayer of the church, ang deliverance, naa sa Facebook page na to, karoon nag-live. Nag-live na to karoon, Darwin Anuverget Gano, o sa YouTube channel na to, naa sa akong Facebook page, gipin ako ang guide and flow, how to do the prayer of deliverance. Kaya kitang tanan maka-deliverance. Amen? Nalipay mo ah. Dito mi sa San Franz, ni-chat na ko ang taga-San Franz, nga for one year, grabe kasakit iyang ulo. Kina-discuss siya man siya. Ayangan si Ivan, Clyde Ivan Sibat, Cubillas. Taga-San Franz, bago lang may dito. Pag inom lang niya sa holy and exercise water niyo, completely healed siya hangtod karon. Atong pagpakan, ang Ginoo. Ang tatangay sa maong katong pulis, nga poses niyang anak, wala naman kumatos ilang balay niyo. Siya ra ang kong ipadeliveran sa balay. Cares, practice cares, hindi na ito matabangoy kita rataran. O na-liberate ang iyong anak, not because of me, because of the prayer of the church. Amen. Dahil bag-ulang doon, bag-ulang, na pasyente. Father, dito na ko sa kauban ni mong exorcist, Father. Wapadyon mo gawas ang nyawa. Sina mo ibalik-balik dito, Father? Sa'yo mo, focus sa exorcist. Kaya limited rami. Kamoy deliveran sa inyong balay, kada adlaw. Na, Father, ma-hadlock mo ko, Father. Ayaw ka-hadlock. Kung sa rekondisyon, ayaw ka-hadlock. Imagine na kamusod siya ang anak ng lalaki, si Lucifer, mga high rank. Si Satan, mga high rank na demonyo. Masa yung tabo makiksunan, pag ulit nila, nag-deliverance sila, karting react yung anak. Walo katao ang naggunit. Sunod na daw, deliverance na po sila, talo isa Ginoo, nibalik sila, at tumiaging si Mana, completely healed yung anak, completely liberated po yung anak because of his father. Because of the prayer of the church. And because of the sacrament. Ito pagpakan ang Ginoo. Kung sa ibuhato ninyo, katong mga masakiton karon, simba mo kada adlaw. Eucharist is a source of healing. Kanang inyong maintenance sa diabetes, high blood, cholesterol, instrument of healing. Kung sana? Kana pong sacramentals, olive oil, instrument of healing na. But the Eucharist is the source of healing. Naara sa to simbahan. Wa sa buwangan, wa po sa diskuhan. Amen! Atong pagpangkan ng ato simbahan. So asa ang guide and flow, how to do deliverance? Nasa ako Facebook page, follow and subscribe mo. Natabangi ko ninyo, di na mo kaya kay limited rami mga pari, walang gi-empower mo karon. Amen? Yan kung negative, mga batanon, yan din karon negative yung muna-huna, do deliverance. Go to your priest, receive the sacrament, and then make a deliverance. Self-deliverance. Di ba nini ka ni mga batanon na to, din karon, you will bring the light of Jesus to the world. You are the light of the world. Amen? Dahil una na ito ang kahayag ni Kristo. Pinaagi niya itong Vicariate Youth Day, kita na unta ang magdala sa kahayag sa atong tagsa-tagsa kapamilya. Amen? Baha, ayaw kagool mag-inusara na ka. Kaya usa ka kandila, dagkutan na ito, pagnunin na ito tanan, mahatagan o kahayag sa usara ka kandila. Munang I hope, nadubli ang atong pagtuo, narong gabi una, nadubli atong paglaom, nadubli sa dang atong paghigugma. Amen? Ito si Nicole Princess, nga nagda, o tangke sa oxygen. 6 months bedridden. 6 months ha? Bedridden? Unya nag-pain reliever siya. Morphine, ayang pain reliever. Dilang morphine. Injekan pa siya IV. Parang pain reliever niya. Dilang po itong IV. Nga pag-inject, fentanyl pa na pain reliever. Di masabot ang kasakit siyang bukog. Di masabot ang kasakit siyang kaunudan. Gikan sa ulo. Nato siyang lawas. Diba mo? Human sa pagdawat niya sa sacrament. 6 months. Di katindog. Bago lang niya. Ito lang ni Miaging Buwan. Taga-diocese of Butuan. Human ni duol siya sa sacrament of confession. Anointing of the sick. Gidiliberan sa iyang pamilya, uli sila sa butuan na wa nay oxygen. Ang iyang oxygen kada adlaw, kay ba mo? Duha ka tangke nga oxygen kanang dagko. Nya kinanglan ang speed sa oxygen 8 ang iyang gikusgon. Kay kung ususan maglisod siya ginhawa dubli ang iyang pag maglisod siya gsulti. Gipa deliverance nako, kituloan nako iyang papa sa deliverance tong guide and flow nasa pin sa Facebook nato. Naulian siya. Wa nay say pain reliever bisag usa. Naka-save na sila karon for 6 months. Human sa deliverance makiksunan in front of a lot of people. Ninaog sa iyang sakyanan si Nicole Princess. Nitindog nga siya ra. O nilakaw nga siya ra. Amen. Nga karon si Nicole Princess sa una, isuka niya yung gikaon. Bisag gamay ng gikaon, suka. Gikan sa 78 kilos, 42 kilos na siya karon. Pertina niya niwanga.
Pero kaluis Ginoo karon, kusog na siya mukaon. O gindot na po iyang tulog. Yan o, niduol sila sa sakramento ni Kristo. Amen! So kung sinanay, si tatay, tibok pamilya, muduol sa sakramento, ihatag sa Ginoo ang tanang supernatural grace, supernatural healing, supernatural transformation. Amen? Muduol mo albularyo, preternatural healing, preternatural blessing, preternatural gifts. Hello. Kasi po, nawala ang kurente sa sound system. Ato lang pabuto no, kay nanting nag-save ang ilahang kwan. Nag-save ang ilahang breaker. Tanan, sound, suga nila, AVR, patay. May gani kay lahi, tagsaksakan. Hello, mic test, hello, mic test. Oh, murag ni, balik na. Pabuto lang ta kay mag-bless. Ingnani gini, basta padung na mag-bless. Nawala ang ugli signal kurente. Pasensya lang kita. Amo ning matao na turo no. Daghan kayo. Puno kayo ang gym. Hello Mike Tess. Ayon ayon. Okay na. Salamat sa Ginoo. Yay. So ni balik na jud. Dito sa Jinsan, imagine ka sa Jinsan giibtan ko. Unya ang just imagine dili gud makita nimo white tao. Kaduha ko giibtan dito sa Jinsan, no. Karon ka usap pa. Pero all is well. Amen? Wala amen! Ni anime din ito empower you sa kahom sa Ginoo nga niya na nato. And the more kumuduol tan niya diha sa iyang mga sakramento. Manang si Kristo mag-healing, mingon siya, anak, gipasaylo na ang imong masa iyang ingon? Anak, gipasaylo na ang imong mga sa. Matong kagalbularo, gipasaylo din yung mga sa. Gidugangan man noon. Amen? So karon, before ko mag-bless sa inyong religious items, ang atong team, nahuman na ba sila ganina? Nahuman na sila? Nag-pray? Okay na? Oh, ano na ba? So maglibot sila karon, na magpatabang nata sa mga ministers po. What? Mukuha sa mga habak. Ayaw na mo kawili sa inyong habak. Di ba nini ha?
Kung ninyong i-renounce inyong occult, yung doon na pa mo yung mga lana dito, ilubong ninyo sa lugar, gawain mga tao, niya i-renounce ninyo. Ang guide and flow, tuara sa akong Facebook page. Amen? Natabangin ko yung tudlo ha, niya follow and subscribe mo sa YouTube channel na to, punto por punto, kay tuwa dito ang atong, di man ato matabang o discuss tanan, o empower ninyo. Kung na-empower mo karon pilang lang kaura sa mo't na kung kadadlaw mo, tanaw. Amen? Pulihin niyo skardo sa punto por punto. Aron daghantang matabangan. Unya ma-amaze mo sa mga sharing kay inyong nabati karon, inyo nang masinati. Unsa to? Ang inyong nabati, inyo nang masinati. Dunay sakit kay uhos Ginoo, dunay pay dili. Kay dunay may natural nga sakit. We need doctors. Nya ikay discourage kung di ka dili ka ayuhon sa Ginoo. Unsa may tudlos Ginoo na to? Matuman ang iyang pagbuot dinhi sa yuta. Kay dunay sakit nga ipaambit ta sa iyang kasakit. Munang ministry of suffering. Munang pinakataas nga ministry. Kung nili kaayuhon sa imong sakit. Kasi tawag na? Ministry of suffering. Because we are healed not by the healing of Jesus. Ano sa to? We are not healed. We are not saved by the healing of Jesus alone. We are not healed by the preaching of Jesus. But we are healed, saved by the suffering of Jesus. Muna kung di kaayuhon sa Ginoo, thank you Lord. Ako din dawaton ng ministry of suffering. The more you sacrifice, the more you sanctify yourselves, your family members. Amen? Ihalag tanan at balatian yung tusgino. Pero masyak lang taak, idagan po riyang ayuhon. Nalipay ba mo karong gabi una? After sa blessing na ko, mag-consecration of senses ko niya. Okay? Niya sa maduol at to sa itong mga pari, receive the sacrament. Muna ang tinuod niya, healing and conversion. Una na kong i-bless, i-abli ninyo tanan ninyong religious items, tubig, asin. Una ko na itong asin o bless. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ano na mo sa inyong gilingkuran, ano mong doors dool? The blessing of salt. You creature of salt, I purge you evil by the living God, by the true God, and by the holy God. By the God who ordered you, through the Isaiah the prophet, to be cast into water, to cure its unfruitfulness, without a purified salt. For the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished. And let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by far. Almighty blessing God, humbly we implore your boundless mercy that you would deign of your goodness to bless and sanctify this creature of soul, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness. A salt from evil spirit through Christ our Lord. Tanan ninyong salt, holy and exercise salt. Kung sa inyong salt? Ang unang nigamit ining holy salt, si Prophet Eliseo. Iyang gisave ang katawahan sa Diyos using holy salt. Igi-curse ang sapa. Ang nanginom sa sapa na nga sakit. Kung sa gihimo ni Prophet Eliseo, nag-bless siya salt, iyang gisprinkle ang holy salt. Huwag nahunong, huwag nangaayo sila, nahunong ang poison, ang curse. Huwag nangaayo ang tibok katawahan sa Diyos using holy salt. Asa mabasa? 2 Kings chapter 2, verse 19. Para asa ang holy and exercise salt? Tingnan din eh, sanctify this creature of salt which you have given for the use of mankind. Ibutang sa four corners sa inyong balay. Agi-discuss naman dyan ni kaganina ang usefulness sa holy and exercise salt. Sunod, atong i-bless ang inyong tubig. I-open nyo yung tubig. You creature water, I purge you evil in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, your Son, our Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels. By the power of the self-same Jesus Christ, O Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world before. O God, offer man salvation, those dispense wondrous mysteries, with the efficacious sign of water, hearken to your prayer, pouring forth your benediction upon this element, which we consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Let such souls enjoy a spirit of goodness and an air of tranquility, freed from painful and needless snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that they may possess the well-being they seek in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Saguli ninyong salt ang inyong tubig. Gamay lang ha, salt. The Lord be with you.
Author, invincible strength, and king of incomparable empire, ever the glorious triumphant one, who restrained the force of the adverse army, who overcome the forces of the divine enemy, rebelling to put down hostile influences. Prostrate and fearsome, we beseech you, Lord, consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with the dew of sweetness, wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease. Venomous terror be driven afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us, as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Tanan yung tubig, holy, and exercise water. Nadiri sa ritual ha, kung balikon parang ma-inspire mo gamit, ana, sprinkle na inyo before mamatog. Ningon din sa ritual, let the scripture serve you in expelling demons. Kung mong sprinkle na, it expels demons. So, gamitan na ninyo, hinahinay mo throughout the family. Gamitan ninyo, mahurot na, pa-bless mo sa inyong kaparian. Yeah, expels demon and curing diseases. Mag-ayo sa klase-klaseng sakit. Nalipay mo ah. Manang katong taga San Frans, pag humanap kag-bless, inom din siya, may kadaan man magsakit yung uo nyo. Kaya napakugman siya, nabuak man yung uo. For 1 year, sud sa usa ka tuig, grabe ka sakit iyang, tanang paagi na iyang gihimo. Tanang medicine iyang gitambal. Pero ang holy and exercise water ay nakaayo. Bago lang, yung isimana pa na nahitabo. Amen! Yung usapay intention sa simbahan, base sa ritual. Hingon ang simbahan. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Pag sprinkle lang nato sa holy and exercise water, it cleanses us and delivered us from harm. Sa mga kadaot. Usapay lain. Let such homes enjoy a spirit of goodness, an air of peace. Grabe no? Kung inyo na, with great devotion inyong gamiton ang holy and exercise water, hinay-hinay mautro ang atong taras. Gamitan na from time to time. Ang akong seminarista, bago lang, before Corentos Butuan, tumigay si Mana, nagpasalamat siya na ko, si Father, salamat kay Father, ang akong papa na alkoholik na ulian. Grabe ko nung kayo ito. 20 years old pa yung papa, sige nang inom. Hangtod 46 years old na, magkurug nang di kainom anang adlawa. Alkoholik naman. Nang umpisal siya, gihilog, o, simba na kanunay, pag-deliverance, pakiksunan, kaya ba mo ang sinitabo siyang papa, nikurog ang iyang tuhon. O, di ay espiritu ni gawas niya, pag-uli sa ilaha, di naman siya ganahan mo inom o bino. Milagro kayo. Ang sinarista mismo, may share na ko, Father, usap man, sinitabo itong papa nga, usap man. Di na po siya mangurog. Di na Diyos siya ganahan mo inom o bino. O sinitabo, makiksunan, duhang buwan na, wa mo inom, bisa gamayng bino. Ang iyang, hindi man sayo pa mo inom. Ang sayo, hindi magubog-hubog. Ang iyang mga barkada dito sa ilang balay, sa ilang silingan, gitintal o painom. Ganap itong emperador? Dalamig kayo ni Brad. Inom to Brad. Sa Brad, wala na ko'y gana mo inom. Human ko na kadawat o sacrament o sacramentals. Na siya ko, sa, bago lang eh, a week ago, gishiran ko, wala nga, nindot kayo no? Let such homes, itong sprinkling mong water, let such home enjoy a spirit of goodness. Ano sa to? Spirit of an air of peace. Gubot kaya itong balay. Gamita ang mga religious items. Kung nandit na sila ganahan mga umpisal, gigipog nga na sa mga demonyo. Pero gamito ninyo sacramentals, matorture ng mga demonyo. It expels demons and cure diseases. Amen? Nalipay ba mo karong gabi una? God is good all the time. So na ito i-bless ang inyong olive oil. Dili BB oil. Dili pod efficacent oil. Olive oil, ha? Kaya may nasa ritual sa simbahan. The blessing of oil. God's creature oil, I cast out the demon from you by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that they contain, that the Rosary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and aggressions, be dispelled and driven afar from this creature oil. May that bring health and bad in mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, your Son, our Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead and the world by far. Amen. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service of acknowledgement, please you to regard firmly to bless and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives. We have ordained it to anoint the sick, so that when they are made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who use this oil, which are blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy, that it be a means of averting any kind of city for man. Made in your image and redeemed precious blood of your Son, so that we never again suffer the sting of its serpent through Christ our Lord. Tanan ninyong olive oil, holy and exercise oil because of the prayer of the church. Amen? Dito ko sa dayo si Subutuan, bago lang. Day chief of police ni Duol na ko. Isang Father, sige, sunod ni mo.
Before may mag-operation, Father, mag-deliverance ko. Akong isilang akong mga kauban. Using the holy and exercise oil, kurusan ako sila. Father, dako kay mga milagro, every operate na mo. Kay ang mga kriminal mo, surrender dayon na mo. Na why? Daghang kisa. Wala mo kapagutan na siya ngan. Chief of police, one of the towns of province of Butuan. Grabe. Na-amaze ko sa iyang i-share. Kung ang tanang mga police o mga military ma-educate sila na ini, layo ra ng ilang occult power. Ano man, ang power nga naa sa sacramental o sa sacrament, supernatural power. Amen? Ang mga albularyo, tara sa tuka-tunga, preternatural power. Kung duol mo sa sacrament, asa madawat na ang supernatural grace? Naa sa kamot sa tanan natong kaparian, kumpisal, hilog, simba, kanunay. The supernatural power. Ang Eucharist, ang grasya nga itong madawat sa Eucharist is more than grace. The source of grace. Kung si madawat ito sa Eucharist? The source of grace. Atong pakpakan, ang Ginoo. Pero ito'y bless inyong candles, dinner blessing, kung doon mo incense, candles, rosaries, Benedictine cross, Benedictine medals, crucifix, rosary, Benedictine rings, secret images of God, secret images of the saints, scapulars, handbook, Bible. Dinner blessing ang sunod. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ, our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the church. Grant now your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on all the religious items in their hands, that we will use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Dying through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil mind and his legions. May these religious items might restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the affected your priests and people, to whomever these are used in the exercise of the ministry, wherever they skip. May unclean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm, nor even approach. This we ask in the name of Jesus Christ, our Lord. Tanan yung religious items, holy and exercise sacramentals. Abi ninyo, kung dunay matapad ninyo, nga dunay walking process, mapasok sila na. Unya mo na yung the greatest protection na to, sacraments and sacramentals of the church. Amen! Karon, manindog tang tanan, katapusan na ni, mag-consecrate ko sa inyong senses. Nya, kung yan yung ang mga liminister, kung dunay mo singgit, wala lang ninyo dayo na, tatabang lang may kay, pila naman sila. Kunyari mo kadlo kung dunay mo singgit, ha? Pero lipay na pagkukuhay mo singgit. Kay mahumantag dali. The name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sabat mo na ako with great devotion. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occult practices, which are handed down from my ancestors, all my amulets, rituals, which are not from the Lord. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, rituals, occultism, which are not from the Lord. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occult practices handed down from my ancestors. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Amen. Nya, well, nag-pray ko ninyo, i-haplas ninyo sa parte sa inyong lawas kung ibati mong sakit, ha? Ang holy oil or holy exercise water. Pinukoy inyong ulo, ipiyong inyong mga mata. In the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon them. In the name of Jesus, I break all curses sent against you and all spells around you. Dear Mom Mary, I humbly ask to protect me and all those people in our lives whom we cherish from all the retaliation of the evil spirits, as we do this ministry, covers all with your mantle of love and protection. I cover and I seal this whole area to the most precious blood of Jesus Christ. In the name of Jesus, I break ancient holy ties, links, and bandages between them and all the adversaries and spirits. In the name of Jesus, I break ancient holy ties, links, and bandages between them and all the adversaries and spirits. In the name of Jesus of Nazareth, whose tremendous powers, God, and his most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind, and cancel
spirit of obsession, spirit of obsession and oppression, I command you to depart from them and fill them with your presence, love, healing, and consolation. You do implore the Holy Lord, Father Almighty, Eternal God, help your servants who wander in uncertainty and doubt to the light of this world, that they be shown the way of truth and the knowledge of you. Open unto them the eyes of their heart, the better to acknowledge you as the one God, the Father in the Son in the Father, together with the Holy Spirit, and may deserve to enjoy the fruit of this covenant, now and forever through Christ our Lord. Amen. Tungod ninyo, till the fourth generation ang mabless. Thousand of generations. Sa dilan na, pasingita na ha. No. Ito na natin manunod niya. Alam mo, kadlong, ang yawa ni singit na, ano man, na-increase inyong knowledge because knowledge is power. O singit na sila. Amen. Alam mo, sa pag-ato-ato na niya. No. Ayaw mo, kadlong, pasingita na sila. Kaya ito na tiwasan o niya. No. Unya, mag-consecrate ko sa inyong senses. Gamitan ninyong holy water, holy exercise water, ikurusin inyong mga senses, ha? I consecrate your forehead that you may accept the cross of the Lord. Kurusin inyong agtang. Using the holy water or holy oil. Kung mo, pangayo mo sa inyong papad. I consecrate your ears that you may hearken the divine precepts. Ang inyong dunggan, kurusan nato. I consecrate your eyes that you may see the grandeur of God. Ang inyong mga mata. I consecrate your nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ. Anyong ilong? Ikuros sa inyong? Ikuros sa inyong ilong. I consecrate your mouth that you may utter the words of life. Ang inyong baba. I consecrate your chest that you may believe in God. Inyong dughan. I consecrate your shoulders that you may take upon the yoke of His service. Ang inyong abaga. Kurusin. I consecrate your hands that you may see the grandeur of God. Ang inyong kamot, kurusi. Nakatug na, no? Nindot kayang tug. I consecrate your feet that you may walk in His ways. Ang inyong mga tiil. I consecrate your whole being in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, that you may have life everlasting, you may live forever and ever. Receive the salt of wisdom. May it be unto you a sign of reconciliation unto life everlasting. Amen. Kung doon na may salt, ngayon mo sa inyong tapad, kahon mong gamay nga salt. Gamay lang. Ayaw ninyo hutda na. Ha? Gamay lang. Nyasabat mo na ako, ha? Pangayon mo sa inyong tapad. Holy and exercise salt na. Ha? Nyasabat mo na ako, ha? Mag-cleansing ta. After deliverance, cleansing na yun. Kung doon na yung mga namukat ron, oh. Kung doon ay namugat ron, sunod adlaw dool mo sa inyong pari, ha? Para mag-deliverance. Okay? Sunod na naitulo, nag-react ka, pero ay mo kahadlo. Amen? Okay pa mo? Satan is real. Masa to? Toon lagi mong yawa? Uy, toon mong yawa? Nakakita na ba mong yawa? Ang tanaw mo siyong tapad. Dito na yawa. Kita na ba mong yawa? Di tanaw sa tapad. So after, matoy short form niya deliverance ha, naato sa Facebook page. Ang consecration of senses, mga nanay, paminaw mo, mga tatay, di na mo kasabot sa inyong mga anak, ayaw ninyo i-curse. I-pray ninyo, i-bless ilang senses. Nasabtan? Mausab sila. Ako ka pong ibutang sa Facebook page na to, ang consecration of senses. Ipwede mo ito mag-consecrate. Pabantay tang mura na tagwa na ta sa atong kuglingon, consecrate our senses. Katapusan, kitang itawag cleansing prayer. Ayaw mo kalimot ha, sa paghimo o cleansing prayer. Against ni sa mga retaliation sa kaya nga wa manimaos man. Yaron dili ta ma panimas la siyawa mo ni ang prayer of cleansing prayer. Retaliation against retaliation. Nasabtan ninyo? Nya gusto ko nga mga bata nganya dili karon mapractice ni ninyo. Daghan ka itang basig nga padung maghikog. Yung mga bata nganya dili karon tabangi mi ha. I-share ni nya dayon dad anyos pare for confession. Kanang mga mag attempt og suicide, they will receive guidance, enlightenment and inspiration. Amen. Pero mong kaguularing ng gisingkit, Satan is real. Sabat mo na ko ha, with great devotion. Gusto ko at ibang pamilya makaibaw ini. Mga nanay, ni adini karon, mang layas na mga yawa, no? Mang lukso na skural ko rin yun ning buhaton from time to time. Nya, Father, nya, asa man padung ang mga yawa? Ato sa inyong silingan. Maluoy mo sa inyong silingan in town, tudlui sa inyong nahibawan karon. Amen?
aron maluwas na to ato community sa harassment sa tong kaaway. Sabat mo na ko, Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, with the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus. From the top of our heads down to the very soles of our feet, let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And may the sign of your holy cross drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord. Nalipay mamurong al-kabi una. Atong gaan sa mas pampakpak ang Ginoo. So manay buhatan ninyo niya, go to the sacrament always. Libre ra. Kumpisa libre. Hilog libre. Kalawat libre. Di mingon si Monsignor Duran nga, kinsa nang wakmuhog sa sibot. Di na nato pakalawaton sa lawas ni Kristo. Yung sa mga pakalawat anak adir. Bukog ni Kristo. Aron mabukog ng mga tihik nga nagko. So na tayo background, no? Oh, na yung background na to. Ayaw ra mo kahadlo. Amen. Amo lang nandagong dito, no? Parang mapadayon pa mo. Oh, this morning, the night, dire. Mga batanon, nalipay pa mo karong gabi una? God is good! All the time! Ayaw kahadlo. 365 times, gibalik-balik na sa tibok Biblia. Kapila, 365 times, do not be afraid. Pila kaadlaw mo sa katuig. 365 days. Every day, do not be afraid. Amen. Ang mga yaman na inisingit karon, dili na katila. Hoy, pila to kabuk pito ka sakramento? Oh, pito di ay, naka-bright ninyo. Dagang salamat. Ugway sa payan. Dalay ko ng Diyos sa itong pagpaka ng buhing Diyos. Og labaw pina ato dagan sa masipang pakpak, Reverendo Padre Darwin Gitgano. Og isip pagtapos sa atong katikisis karong gabi una, of course, in line with the event nato karon, Vicarial Youth Day 2024, it is but rightful to give and extend our warm felt congratulations to our esteemed speaker, our source of inspiration, pinaagi kaniya atong nadawat ang gugma o ang panalangin sa Dios. At this point, we would like to request a photo opportunity. Aron mapost na sa Facebook page ni Father Darwin. All right, in my cue, 1, 2, 3, smile! Kawai-kawai, smile! Ipakita ang smile nga nadawat sa Dios! Woo! Sa mausap at tagad, kunin ko sa masiba ang pakpak! At this point of time, I would like to request our Episcopal Vicar, Reverend Monsignor Canilario Katubig, our Vicar Foreign, Reverend Monsignor Ramon Duran, our Vicarial Youth Director, Reverend Father Marcy Salak, and our Vicar Youth Director and our Vicarial Youth Leader, Luigi John Idayan, for the giving and conferring of this Certificate of Appreciation. Mga iksoan, mapatanahuman, we'll be giving the Certificate of Appreciation, and to read the citation, Diocese of Dumaguete, Vicariate of St. Paul, Certificate of Appreciation is given to Reverend Father Darwin Gitgano.
in appreciation for his outstanding performance as guest speaker and inspirational speaker for the topic Empowerment on the Spiritual Warfare during the 2024 Vicarial Youth Day celebration of the Vicariate of St. Paul held at the Dugukanan sa Sikihor, Pulang Yuta, Sikihor, Sikihor, given the 6th day of June on the year of our Lord, 2024. Signed, Reverend Father Marcy Salak, Vicarial Youth Director, Vicariate of St. Paul, and Luigi John T. Idayan, Vicarial Youth Leader, Vicariate of St. Paul. Once again, atong tagal sa masibang pakpak, Reverendo Padre Darwin Gitgano! Atong santagan sa masipang pakpak ang tibuok niyang team from Bohol. All right. Mga batanon ni Kristo, buhay pa ba tadi ang dapita? The time. All right. Kay buhi man ang atong Dios, og labaw buhi ang atong mga kabataonan dinhi sa Bicariato. Let's continue. VYD 2024 with our solidarity dancing.